pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Simbahon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ihalad lang kanimo. Malipayon og bulahang bag-ong tuig kanatong tanan. Hinaot nga malipayon og bulahan kamong tanan aniya karon. Kabalo tawag na sayod ta nga din mao ni siya ang pinaka-common nga linya nga atong madunggan sa kalibutan. Bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, di ba? Pero sagad sa atong namatikdan, bagong tuig, pero ang atong nakit-an sa mga tao, dili mga bag-ong kinabuhi. Kung atong obserbahan ang atong palibot, sa bag-ong tuig, mugawas ang grabe kadaghan nga mga bisyo. Tapos bag-ong kinabuhi di ay. Kung mugamit tani nga bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, ang kaning pulong nga bag-o, naghulagway ni siya og duha. Una, bag-ong kinabuhi or new life. Panduha, bag-ong kinabuhi or lain na pod nga kinabuhi or another life. Pero kung ato siyang sabton, bisan pag ato siyang i-compile ang duha ka buok nga kahulugan, nga bag-ong kinabuhi, nga bag-o na pod ang kinabuhi, o lain na pod nga kinabuhi. Lain na pod nga kinabuhi or lain gyud nga kinabuhi. Muna nga atong paningkamutan nga diin bisan sa tawhanon nato nga pagpaningkamot, bisan unsaon nato pagpaningkamot, amin ta bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, pinaagi sa ato ang mga kusog, pinaagi sa atong pagpaningkamot, dili ug dili gina nato siya mabatunan.
Nganuman, tungod kay bag-ong tuig dili garantiya nga maghatag siyag bag-ong kinabuhi. That new year is not a guarantee to have a new life. Ang garantiya nga makabaton kitag bag-ong kinabuhi diha lamang ni Kristo. Manaubani ako sa pagtuon sa pulong sa Dios. Abliha ang inyong tagsa-tagsa ka Biblia diha sa libro sa Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17 hantod sa 21. Balikon ko, abliha ang inyong tagsa-tagsa ka Biblia diha sa libro sa Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17 hantod sa 21. Ang pulong sa Dios nagaingon, kay karon, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios gayod ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios niining taknaa kami Ginoo nagaduol sa imong presensya. Tugoti o Dios ang imong ubos nga alagad nga magdala sa imong mensahe karon nga diin akong masulti Ginoo unsa imong mensahe nga imong ipaabot ngadto sa imong mga kanakan nga diin ining bag-o na pod nga tuig nga among nasinati karon. Ikaw o Dios ang among mahimaya ug ikaw o Dios ang among padayon nga pasidunggan tungod kay ikaw ang Dios nga naghatag og tinuod nga bag-ong kinabuhi sa matag usa. Lord, salamat sa tanan ug among isalig kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang kaning libro sa Ikaduhang Korinto, kung ato siyang sabton kan Ikaduhang Korinto kapitulo 5, ato siyang sabton ng story nganuman nga naabot ta sa bersikulo 17 nga nag-ingon kay bisan kinsa nga nahiusa na kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Atong tanawon nga diin sa bersikulo 1 hantod sa bersikulo 4 naghisgot diri nga diin ang tanang butang or ang tanan nga gitawag natog bag-o nga naa sa kalibutan moabot gayud ang panahon nga mahanaw lamang kini. Ang kini mahimo nga daan. Kung naa kay bag-o nga sanina, madaan na siya. Naa kay bag-o nga gasa karon nga dawat sa Pasko, madaan na siya. Maabot ang pila ka tuig, daan na siya. Naa kay bagong cellphone, pila ka tuig gikan karon, daan na siya. Maabot ang panahon nga din tanan nga bag-o nga atong gi-consider nga di nakita sa atong mga mata. Pila man ka adlaw, buwan or tuig nga molabay, mahimo na siyang daan. Nga diin sa bersikulo 5, ang tinuod nga kabag-uhan mao ang marka sa balang Espiritu Santo nga nag-ingon, ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban. O gihatagan kita niya sa iyang espiritu ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Nga diin ang espiritu or ang balang espiritu mao'y marka, mao'y timailhan ug mao'y gihatag nga diin ikaw tinuod nga naay kabag-uhan sa imong kinabuhi. Nga diin sa panahon sa bag-ong tuig, moingon kita bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, ang pangutana, naa ba ang balang espiritu sa atong kinabuhi? Naa ba ang balang espiritu sa imong kinabuhi?
Kay kung wala ang balang espiritu, makaingon bagihapon kita nga naay bag-ong kinabuhi. Bisan balikon ko unsaon na to pagpaningkamot. Ang tanan na atong gitawag og bag-o, bisan unsaon na to pagpaningkamot, ang tanan nga atong gitawag nga maningkamot ko para mausab, para mabag-o. Pila ka adlaw, pila ka semana, pila ka buwan gikan karon. Mobalik gihapon ta sa atong naandan nga mga sayop nga binuhatan. Nga naman, tuod kay again in verse 5, wala ang balang Espiritu Santo nga naa sa atong kinabuhi. Nga diin sa versikulo 6 nagingon, busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. Nagpasabot nga din, samtang atong gi-consider ang atong kaugalingon nga mauni ang nakasentro sa atong kaugalingon, layo kita ngadto atubangan sa Dios. Mao na nga diin sa bersikulo 7 giingon, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa atong makita. Sa bersikulo 8, kita masaligon kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita niining lawasa ug makig-uban sa Ginoo. Nabintaha pa lang nga mas bubiya ta niini nga lawas para kuyog na to ang Dios. Nga din, wala ta na diri sa kalibutan para i-preserve kaning unod-nun na tong alawas. Doon na ata sa kalibutan para atimanon niya to siya, kaning alawas atong atimanon, isip nga panag-iya kini sa Dios, o kini siya ang templo sa balang Espiritu Santo, pero wa nagpasabot nga diin na ata niini nga lawas, tungod kay ato siyang i-preserve, wala. Naata niini nga lawas, o kung sa may giingon ni Pablo, ibintaha pa mo biya ko niini nga lawas. Kisa naman nga naa ako sa lawas apan layo ako sa Dios. Bintaha pang wala ako niini nga lawas apan kuyog ug uban ako sa Dios. Nga diin sa bersikulo 9, atong tinguhaon ang paghatag og himaya sa Dios. Sa tanang butang atong himayaon ang Dios sa atong kinabuhi. Nga diin sa bersikulo 10 nga diin tagsa-tagsa atubangan sa Dios kita paghahokman gayud. Nga diin, mubiya kita niini nga lawas. Muna nga bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi nga atong gipangandoy? Unsa man ang atong description? Unsa man ang ato ang gitinguha nga pangandoy nga bag-o nga kinabuhi? Unsa man? Bag-o ba nga kinabuhi nga dato ta? Bag-o ba nga kinabuhi nga himsog ta? Bag-o ba nga kinabuhi nga wa kay kalisod, wa kay mga problema, wa kay sakit, wa kay pagantos? Muna ang atong mga bag-o nga kinabuhi? O nagtinguha tag bag-o nga kinabuhing walay katapusan. Unsa man nga bag-o na kinabuhi ang atong gipangandoy. Tanan nga bag-o nga naa sa kalibutan, balikon ko, maabot ang panahon, madaan ug mahanaw lamang. Ang tinuod nga kausaban ug tinuod nga kabag-uhan, makita lamang nato diha kang Kristo. Nga diin sa bersikulo 14 nag-ingon, kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Nga din sa bersikulo 14 ug bersikulo 15 naghisgot nga di nay usa ka tawo nga namatay para sa tanan, tungod kay ang tanang tawo namatay man, spiritually dead. Namatay man ang mga tao, o tungod sa kamatayon sa usa ka tawo, tungod sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo, ang tanang tao nga namatay naay paglaom para mabuhi ug makabaton sa bag-ong kinabuhi. O kaning bag-ong kinabuhi maong kinabuhing walay katapusan nga ihatag sa Dios diri kanato. Nga diin sa bersikulo 16, busa dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na kini namo buhaton. Tungod kay sa una, ang tendency ni Pablo before siya nakailan ni Kristo, iya nakita sa mga magtotoo nga diin na sa mga tawo nga naay Kristo sa ilahang kinabuhi. Ilang makita nga din si Kristo ang Dios nga atong gialagaran, dili tinuod. O di ba ka ang Dios nga atong gialagaran, tao lamang og dili siya Dios, si Ginoong Jesucristo. Tungod kay nakita man nila. Nga din ilang gibasihan sa tawhanong sukdanan.
Nga din kung atong tanawon sa ganahan ko sa English nga version sa NIV, nga din iyang gigamit ng word is world view. Kung unsa ang tan-aw sa kalibutan, nga mauni siya ang standard sa kalibutan. Apan sa atong pagkakristohanon o bisan kamo nga naa diha karon nga naminaw, dapat ang ato ang standard wala nakabase kung unsa man lang ang atong nakita. Dapat ang atong standard wala lamang nakabase kung unsa ang standard o unsa ang tan-aw sa kalibutan. Dapat makabase siya kung unsa ang ginahisgutan sa pulong sa Dios. Kung unsa ang gihisgutan o unsa ang gihisgot o unsa ang gisulti sa Dios base sa iyang nga pulong. Nga din misugod kita sa bersikulo 17 nga wala man kami nagigyon sila sa 16, wala man kami mihukom pinaagi sa tawhanong sukdanan ug mao nang si bersikulo 17 nagingon kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Og tungod kay bag-o naman siyang binuhat, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na or nagsing abot na. So kung ato siyang makita diri, bag-ong kinabuhi, bag-o nga relasyon. Or new life is new connection. Connection o relasyon nato didto sa Dios, relasyon nato diha sa mga tao, ug relasyon nato sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Kung atong tanawon ang bag-o nga relasyon, kung atong tanawon ang bag-o nga connection, mao ni siya ang connection mo kuha tani nga word nga commission. Connection, commandments. Nga diin sa bag-o nga kinabuhi, bag-o nga koneksyon, ug mao ni siya ato makita nga din anaa natay gugma didto atubangan sa Dios. Si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. So kung ato makita ang bag-ong binuhat, unsay una atong gihisgutan, naa sila'y relasyon ni Ginoong Hesukristo. So it means naatay relasyon sa Dios, naatay paghigugma sa Dios. Unsa may giingon sa usa sa pinakadako nga sugo sa Dios diha sa libro sa Matthew kapitulo 22 bersikulo 37 hangtod sa 39. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa bersikulo 39 sa Matthew kapitulo 22. Sa bersikulo 37. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Unsa gingon? Higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna. Nagpasabot nga din imong higugmaon ang Dios sa tibuok mong kinabuhi. Nga din sa bag-ong tuig, nagpasalamat kita o naghimaya sa Dios tungod kay unsa man? Tungod kay atong nakita nga ang Dios maayo sa tagsa-tagsan sa kinabuhi ug karon buhi pa kita. Ug tungod ni ana atong higugmaon ang Dios sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi. Nga walay nga kung ato pang gamitan og kanibang murag usa ka litro nga botelya nga puno sa tubig nga imong gihuwad tanan ug wala nay nahabilin sa maong botelya. Wala nay nahabilin nga tubig sa sulod sa botelya. Inguna na ang atong pagigugma sa Ginoo. Nga din atong ihatag tanan kinatibuk-an nato. Atong ihatag ang tanan natong gugma para sa Dios. Nga wala ni mahabilin diri sa atoa. Mao ni siya ang grabe kadako nga gugma. Mao ni siya ang higmaang Dios sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong hunahuna. Atong higugmaon ang Dios sa tanan gayud. Nga diin, nganuman nga kung naay sala sa kalibutan, dili man kayta matintal tungod sa gugma nato sa Dios. Apan, naapoy mga Kristohanon nga diin naay sala sa kalibutan ngano dali ra man kay matintal tungod kay gamay ang atong gugma diha sa Dios ug mas dako ang atong gugma sa pagbuhat og sala. So kung ato siyang timbang-timbangon, kung dako ang ato ang gugma sa pagbuhat og sala tapos gamay ang atong gugma sa Dios, syempre kung naay sala, naay tentasyon, mabuhat dayon ta. Apan ang atong paningkamutan karon niini nga bag-o na tuig,
atong paningkamutan nga diin ang atong gugma sa Dios mas mudako pa kisa sa gugma nato sa pagbuhat ug sala. Nga diin sa bersikulo 38 nagingon, kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Sa bersikulo 39, ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, mao kini: higugma ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon. Nga din atong higugmaon ang atong mga minahal sa kinabuhi, ang atong mga higala, mga parente, especially mga kauban nato o mga igsuon nato diha kang Kristo. Nga diin atong ipakita nila nga mao ni siya ang tinuod nga gugma, nga gipakita nga gugma nga gikan sa Dios. Unsa gingon diri, higugma sila sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Tapos na mo tubag, di man ko kabalo mahigugma sa akong kaugalingon, unsa ako paghigugma sa uban. Ato ni siyang sabto na konteksto nga diin gihisgot siya sa mga tao nga naay gugma sa Dios. Di ba unsay unang gihisgutan? Higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong nauna. So kung naani mo ang paghigugma sa Dios ni ana, automatic nga naani mo ang paghigugma sa katawhan. Naani mo ang paghigugma sa mga tao. Tuod kay naa man kay gugma sa Dios. Na mao nag-iingon nga higugma ang mga tao, higugma ang tao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kung atong nasabtan nga ang atong kaugalingon mao ang templo sa Balaang Espiritu Santo, nga mao ang templo sa Balaang Espiritu Santo sa Dios, then atong atimanon ang atong kaugalingon. O giyon sa man nato pag-atiman ang atong kaugalingon, atong gitan-aw nga kini mao ang templo sa Dios, atong giampingan, atong gipakaon og maayo, atong painom kung giihaw, atong gipapahulay kung kapuyon. Ingon na ang pag-atiman, especially sa spiritual nga side, dapat pod nga din atong atimanon ang ato ang lawas, nga diin sa espirituhanon nga bahin mutubo pod kita. Nga din sama niini kabaluta musulti sa uban, kabaluta mahigugma sa uban, tungod kay una sa tanan kita sa atong kaugalingon, atong gikat-on nga mahimutang nga mature nga mga Kristohanon diha sa atong buhi nga Dios. Ug mao nay atong paningkamutan sa bag-o na tuig ug hantod sa kinalasan sa atong kinabuhi. Ug mao ni siya ang the greatest commandment. So mao ni siya ang bag-ong kinabuhi, naabot ta bag-ong connection, mao ni siya ang Great Commission. Okay, Great Commission o sa pinakadako nga sugo sa Dios sa atong kinabuhi nga dapat atong tumanon. Again, akong isulti, mao ni siya ang ato ang mission, dili konsumisyon. Okay? Dili konsumisyon, kundi mission gayud sa ato ang kinabuhi. Nga din, sa greatest commandment na atay gugma ngadto sa Dios, we have the love for God and the love for our brothers and sisters in Christ. And then, in the Great Commission, we have love for the lost. Atong makita diha sa Matthew kapitulo 28, versikulo 18 hantod sa 20. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsa gingon diri? Tungod niini, giawhag ko kamo nga panglakaw kamo. Ang kanimo ingon nga lakaw kamo, wa nagpasabot nga diin ningon ang Ginoo nga, okay, lakaw na mo. Lakaw. Bisan asa man mo, dapita, lakaw mo. Wala. Kundi lang gipasabot sa Ginoo nga diin kaning word nga panglakaw kamo, doon sa English gamit ani is go. It is passive nga word. It means nga diin ang Ginoong Dios
maoy nagbutang nimo kung asa ka dapita o gibutang ka sa Dios dihang lugara og mao na siya nga musulti ka sa maayong balita. Nga diin, ang go nga active, ikaw mismo mo'y nilihok kung asa ka paingon. Apan ang go nga passive is gisakwat ka sa Ginoo og nilakaw, gibutang sa usa ka lugar og diha isulti ang maayo nga balita. Kung gibutang man ka sa Ginoo diha sa imong trabahoan, isulti ang maayo nga balita. Kung gibutang man ka sa Ginoo diha sa imong eskwelahan, kung asa man ka nag-eskwela or kung maestra ka, din isulti ang maayong balita. Isulti ang gugma sa Dios sa imong mga estudyante, o di ba ka kung estudyante ka, isulti ang gugma sa Dios ngadto sa imong mga classmates. Din mo rason ta nga pandemic man karon and then online lang. Ngano di ay dili pwede nato magamit ang social media para sa pag-reach out ngadto sa ato mga minahal sa kinabuhi. Di ba pwede man og possible man? Ug ato na siyang tumanon. Nga natay gugma ngadto sa mga wala pay Dios sa ilang kinabuhi. Ug mao ni siya ang timailhan sa bag-ong kinabuhi. Nga din ang bag-ong kinabuhi na kay gugma sa Dios, na kay gugma sa imong mga igsuon diha kang Kristo, ug na kay gugma sa mga tao nga wala pa nakaila diha sa Dios. Kung wala ta niini nga gugma, akong ikasulti nga diin basin wala pa jud ay kita nakabaton sa bag-o na kinabuhi. Mao na nga atong i-check ang matag usa nato kaugalingon. Kung tinuod ba nga bag-o ang atong kinabuhi? O di ba ka nagpauyon-uyon lang ta kung unsa ang tradisyon sa kalibutan? O di ba ka nagpauyon-uyon lang ta kung unsa ang uso sa kalibutan? Ayaw. Tuguti og i-check ang imong kaugalingon. Basin feeling lang nimo nga luwas ka pero dili di ay. Tanawa, sutaa, susiha imong kaugalingon kung tinuod ba nga naa kay relasyon sa Dios. Kung tinuod ba nga bag-o ang imong kinabuhi. Tinuod ba nga gibag-o ang imong kinabuhi sa Dios. O di ba ka wala. Mayong gitag new life, it means new creation. Bag-ong kinabuhi, bag-ong binuhat sa Dios. And then, ang atong hisgutan nga bag-ong binuhat, wala nagpasabot nga diin atong kinabuhi na ay kinahanglan nga usbon gamay. Nga diin kinahanglan umurabag makina nga naay mga taya tapos atong tiltilan or kuhaan sa taya and then mura siya bag-o. O di ba ka plato nga diin gikan-gikanan nga hugaw tapos atong gihugasan nahimo nga bag-o. Dili ingon ani nga bag-o ang classification sa new creation. Kundi ang kabag-ohan nga gihatag sa Dios is totally new. Nga din bag-o og bag-o gayud. Nga din giwagtang siya o gipulihan og bag-o. Nga murabag nagpalit jud ka or gikan gibuhat jud o hinimo sa Dios. Mao na siya ang bag-o. That is total transformation. Nga din gibuhat jud sa Dios. Dili lang yun nga gi-renovate, wala gi-renovate kundi gibag-o sa Dios, gibuhat jud nga bag-o sa Dios. Ug mao na ang imong kinabuhi karon. Ug mao na nga diin kung kita mo angkon nga Kristohanon kita, naa jud makita sa atong kinabuhi nga totally gibag-o ta sa Dios. Nga diin sa atong mga sinultihan, sa atong batasan, makita nga gibag-o ta sa Dios. Tungod kay subo kay pamalandungon nga diin Kristohanon mo angkon ta nga Kristohanon pero sa atong mga sinultihan, atong mga nilihukan, dili makita ang Dios sa atong kinabuhi. Dili makita sa ubang tao nga gibuhat nga bag-o ta sa Dios. Dili sila sa atong una-una moingon ta nga bag-ong kinabuhi, pero ang atong mga binuhatan walay kabag-uhan sa pagkinabuhi. Ayaw, tugutan nato nga din ang bag-o nga kausaban sa Dios nga gihatag sa matag usa. Atong mao na atong barugan. Tungod kay bag-o man tang binuhat sa Dios. Nga diin kung natay totally transformed, kita pod are totally redeemed by God. Nga diin giluwas gidta sa Dios. Giluwas jud ta sa Dios. Nga diin kung nato naandan sa kaning bagong tuig, natay gitawag og kaning New Year's resolution, di ba? Nga diin solution again, resolution. Solution again, solution again, solution again. Nga tagsa katuig na ay solusyon nga atong pagabuhaton. Nga mao ni dapat akong buhaton, mao ni dapat akong buhaton, mao ni dapat akong buhaton. Unsa man jud ang dapat atong buhaton? Kung naatay gugma sa Dios, ang tanan ng mga butang nga atong pagabuhaton, atong makita ug atong masabtan nga ang tanan akong pagabuhaton is para sa paghimaya sa Dios. Apan sa atoa tawhanon nga pagkinabuhi. Ug mao ni siya ang atoa nga
mao ni siya ang atong human solution nga pagabuhaton. Nga diin feel na to mao ni siya ang bag-o na kinabuhi. Nga maningkamot ko nga di ko magbisyo. Maningkamot ko nga diin nanakoy time management o di ba ka nanakoy pag-budget sa kwarta o di ba ka daghan kay tag mahuna-hunaan sa pag-maintain sa mga butang o di ba pag-control sa mga butang. Apan unsa man ang tinuod nga kinabuhi. Kung tinuod na gibag-o sa Dios, ang nasa tong hunahuna is ang paghimaya sa Dios. Ug mao nang tanang butang nga atong pagabuhaton, nindot pagabuhat ngano man naaman ang himaya sa Dios sa atong kasing-kasing. Nahimo nga bati ang atong trabaho, nahimo nga bati ang atong gibuhat tungod kay wala sa atong kasing-kasing ang paghimaya sa Dios. Mao na nga mahimo ta nga dapat maayo nga ehemplo ngadto sa ubang tao. Sa mga ginikanan ngadto sa mga anak, sa mga batanon ngadto sa ubang batanon, sa mga estudyante sa imong mga classmates, sa mga maestra ngadto sa imong mga estudyante, sa mga boss o sa manager, dapat mahimo maayong ehemplo ngadto sa inyong mga empleyado. Din sa mga trabahante, mahimo pud mo nga ehemplo sa mga kauban ninyo sa trabaho. Diin makita pud sa inyong mga boss o sa manager nga kamo kasaligan sa mao nga trabaho. Din kung atong tan-awon diri, dapat mahimo ta nga maayo nga example sama ning young pastor Timothy. Din sa ingon sa ginasulti niya sa 1 Timothy in chapter 4 verse 12. Din be a good example in speech sa atong pagpanulti. Kumusta man ang atong mga sinultihan? Kumusta man ang atong pagistorya? Makapanalangin ba sa uban o dili? Be good example in our conduct. Kumusta man ang atong batasan? Mga nindot bagbatasan o mga ngilngig o ngilad nga batasan? Kumusta man ang atong gugma? Nahigugma ba ta sa mga tao o naatay pagdumot sa mga tao? Kumusta man ang atong pagtuo sa Dios? Nindot ba gihapon ang atong pagtuo sa Dios o wala natay pagtuo sa Dios? Kumusta man ang ato ang kaputli atubangan sa Dios? Be a good example in purity. Kumusta man ang atong kaputli atubangan sa Dios? Naa pa ba ang atong kasing-kasing sa pagbuhat nga nakasentro ang Dios? Sa atong trabaho naa ba ang Dios sa ato ang kinabuhi? Kung estudyante ta nagtuon ba ta nga di nahimaya ang Dios? Pure ba ta atubangan sa Dios? Mao ni siya dapat nga mahimo ta nga maayong example ngadto sa mga uban. Nga kung atong gibuhat nakasentro ang paghimaya sa Dios, makita sa mga tao nga lahi jud ka sa uban. Dili na ka maningkamot nga magbantay pa ka nga mao ni dapat akong buhaton para ma-appreciate ko sa uban, dili. Huna-huna lang nga himaya ang Dios. Ug ang tanang mga tao nga nagtan-aw nimo malipay sa imong gibuhat. Nga din to have new life natay human solution ug dili siya sapat para sa kabag-uhan sa atong kinabuhi. Ug mao na tungod kay dili man sapat ug dili igo, mao na ang Dios nagprovide siya og solusyon para sa matag usa. Nga siya namatay ngadto ibabaw sa cross. Nga diin sa bersikulo 18 o sa 19, ginahisgutan nga diin gipasig-uli kita sa Dios pinaagi sa iyang kamatayon ngadto ibabaw sa cross. Pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo ngadto ibabaw sa cross. Mao nang napasig-uli ang atong relasyon diha sa Dios. Nga diin bag-ong kinabuhi, mao ni siya ang bag-ong relasyon ngadto atubangan sa Dios. Tungod kay si Kristo namatay para niana, para makabaton kitag nindot nga relasyon atubangan sa Dios. Ngano ug unsaon man, ngano makaingon ta nga makabaton man tag relasyon atubangan sa Dios? Sa kinalasan nga bersikulo nagaingon. Sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5, bersikulo 21 nagingon. Walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Kung atong mabantayan diri, kung atong tan-awon, naay tay gitawag og two imputation. Nga diin, ang sala sa tao gibutang didto ni Ginoong Hesukristo, or ang sala sa tao or the sins of man was imputed to Christ. Atong gibutang ni Kristo ang sala sa mga tao. Ug mao na siya ang first imputation. Ang second imputation is ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo iyang gibutang
iyang gihatag ug iyang hatag nga pribilehiyo para sa mga tao nga midawat kaniya. Ug mao ni siya ang imputed righteousness of Christ, gihatag niya ngadto sa katawhan nga midawat ug misalig ni Ginoong Hesukristo. So vice versa, ang atong makasasala or ang atong sala was imputed to Christ, ug ang pagkabalaan ug pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo was imputed to us. Mao na nga makita sa Dios nga balaan kita ug matarong kita dili sa atong pagkamatarong, dili sa ato ang pagkamaayo, dili sa atong pagkabuutan. Maski unsa nato kabuutan, di kita mahimong matarong atubangan sa Dios. Nahimo ta nga matarong sa Dios because of the imputed righteousness of Christ nga gihatag niya sa mga tawo nga midawat ug misalig ni Ginoong Hesukristo. Nga diin pinaagi niini makabaton kita og kaluwasan. Pinaagi niini makabaton kita og pagpasiguli sa relasyon atubangan sa Dios tungod kay ang nakababag sala man. Pero ang sala gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo. Ug mao na nga ang nakita nato is ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo. Ug mao nang nakabaton kita og relasyon ni Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Ug mao ni siya ang dapat tan-awon nato sa bag-ong tuig. Dapat sa bag-ong tuig naatay nindot nga relasyon atubangan sa Dios. Ug sa mga tawo nga wala pay relasyon sa Dios sa ilang kinabuhi, ang pinaka-importante niini nga tuig, dili kung unsa man ang imong handa, dili tungod kay unsa man imong pagpangandam, ang pinaka-importante ang imong relasyon diha sa Dios. Wala na nagkinahanglan nga mamatay ka ngadto ibabaw sa cross. Gibuhat na siya ni Ginoong Hesukristo. Ang imo lang pagabuhaton karon, musalig og mudawat ni Ginoong Hesukristo isip Ginuog manuluwas sa imong kinabuhi. Tuguti ka na karon nga diin imong dawaton si Kristo sa tagsa-tagsa ninyo ka kinabuhi. Kung wala man kay Kristo sa imong kinabuhi karon, kung dili man ka sigurado nga luwas ka sa imong relasyon sa Ginoo karon, susihay mo kaugalingon, o kung wala man jud kay Kristo sa imong kinabuhi, dawata si Kristo nga mao'y maghari sa imong kinabuhi para makabaton ka og tinuod nga kausaban, kabag-uhan sa imong kinabuhi. Nga diin sa bersikulo 20, mauna ni siya ang new identity sa matag usa. New life is new identity. Ug mao ni siya ang atong makita nga sa bersikulo 20 nag-ingon, busa ania kami gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo, pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Sa English nga word ilang gigamit is we are Christ ambassadors. Adiin kita kun natay Kristo sa atong kinabuhi, atong girepresentar si Kristo sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Adiin makita si Kristo sa atong sinultihan, sa atong mga batasan, sa atong pagtuo, sa ato ang pagkinabuhi. Dapat si Kristo mo'y makasintor, si Kristo mo'y makita sa atong kinabuhi. Nga diin, ang atong mga silingan, ang atong mga minahal sa kinabuhi, ang atong mga paryente, ang atong mga igagaw, ang atong ang partner sa kinabuhi, ang atong mga anak, makita nila nga diin si Kristo sa imong kinabuhi. Nga diin, kung si Kristo mo'y nakasintro sa atong kinabuhi, wala na ka nagkinahanglan nga imong ampingan ang imong reputasyon. Nga naman, tungod kay mao ni, kung imong ampingan ang reputasyon sa Ginoo sa imong kinabuhi, ang Ginoo mismo maoy mo amping sa reputasyon nimo sa ubang tao. Nga naman, tungod kay gibitbit man nimo ang Dios, gibitbit man nimo si Kristo, gibitbit nimo ang ngalan ni Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi. Ug tungod ni ana, kung imong ampingan ang ngalan sa Dios, ang Dios mismo mao'y moamping sa imuhang reputasyon. Ayon ang ingon nga, nagbuhat kag maayo para i-impress ka sa mga tao, naghatag ka para i-impress ka sa mga tao, dunindot na siya, ug tinuod na siya, nga kung gikan na sa imong kasing-kasing, then, usa na siya ka timailhan nga diin, bless jud ka sa Ginoo, usa na siya ka timailhan nga diin, na kay gugma sa Ginoo, pinaagi niya na imong gi-share ang mga blessings towards others. Pero ang atong paghisgutan karon is wala nag-ingon nga ipa-impress nato ang atong kaugalingon pinaagi kung unsa ang atong buhat nga maayo. Kundi atong i-impress ngadto atubangan sa Dios. Tungod kay kung atong gi-impress atubangan sa Dios, ang mga tao mosunod
o makita nila ang kausaban that we are different from them. Makita nila ang kausaban nga lahi jud ta sa uban, nga din kaning tawhanan nindot ni siya, kaning tawhanan nindot og batasan, kaning tawhanan mo appreciate sila ug ma-impress sila nato sa atong kinabuhi. Tungod kay nakita nila ang Dios sa atong kinabuhi. Kamusta man nimo mga silingan diha? Nalipay pa ba na sila nimo tungod kay silingan nimo? O di ba ka ganahan sila tungod kay ganahan sila nga wala mo diha tungod sa inyong unsa ba pagkinabuhi? Basin ba ang inyong silingan ganahan nga wala na lang mo diha? Dapat ang mga tawo nga nagpalibot nato ganahan nga nakaila sila nato tungod kay na ang Dios sa atong kinabuhi. Nga diin atong gidala gibitbit si Kristo sa atong kinabuhi. Hinaot sa matag usa nga bag-ong tuig di lang ta moingon nga bag-ong kinabuhi kundi bag-ong tuig dapat nindot ang atong relasyon at tubangan sa Dios. Bag-ong tuig wala nagkagarantiya og bag-ong kinabuhi. Ang bag-ong kinabuhi makaplagan lamang og mabatunan diha ni Ginoong Hesukristo. Mao na nga niini nga bag-o na tuig na sad nga atong gisagubang karon. And then 2021 ako mga pag-ampo sa matag usa kung nagtinguha ta og bag-ong kinabuhi, dawa tawag ang kuna si Kristo sa imong kinabuhi. Magunsa man ang kalibutan, magunsa man kung mabatunan nimo ang tanang butang nga naa sa kalibutan, apan wala tay Ginoo sa atong kinabuhi. Hawaang ang atong kasing-kasing ug wala tay tinuod nga kalipay. Magunsa man kung imong gisulayan tanan nga tentasyon, imong gisulayan tanan nga kalipay nga naa sa kalibutan, pero wala tay relasyon na tubangan sa Dios. Hawaang ang atong kinabuhi. Kung ganahan ka makabaton sa tinuod nga kalipay, kung ganahan ka makabaton sa tinuod nga gugma, kung ganahan ka makabaton sa tinuod nga relasyon, o ganahan ka makabaton sa tinuod nga kausaban o kabag-uhan sa imong kinabuhi, then dawata nga Ginoo og manuluwas si Kristo sa imong kinabuhi. If ikaw nga naminaw karon, willing kang modawat ni Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi, nga diin niini nga tuig we are reminded nga din ang Dios maayo kay sa tua, nga din gihatagan pa ta o gi-extinan pa ta sa atong kinabuhi karon. And this is our chance nga atong dawaton si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi kung wala pa kay Ginoo sa imong kinabuhi karon. If willing ka nga modawat ni Ginoong Hesukristo, pwede ko nga maka-guide nimo into prayer og dawata si Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi. Ako kang gihangyo kung modawat ka. Samtang maminaw ka kanako karon, ipinyo ang imong mga mata og sabat sa ako mga pag-ampo. Nagampo ta. Ginoong Dios, gihangko nako nga ako makasasala. Gikan sa akong pagabata hantod karon. Lord, salamat nga ikaw namatay nga tuy ibabaw sa cross. Salamat nga diin imong giula ang imong dugo nga tuy ibabaw sa cross. Salamat sa kapasayloan. Salamat sa kaluwasan. Ginoong Dios, karon taknaa, ako kang gidawat, isip Ginoo og manluluwas sa akong kinabuhi. Ikaw na ang magkontrol sa akong kinabuhi. Ikaw na ang paharion sa akong kinabuhi. Nga niini nga tuig 2021 hangtod sa akong kamatayon, ikaw ang Dios nga akong himayaon. Ginoong Dios, salamat sa imong saad nga ikaw ang akong amahan kung ikaw akong dawaton sa akong kinabuhi. Salamat nga karon nahimo ako nga gawas nun gikan sa gapos sa sala. O karon gawas nun ako sa paghimaya sa imong ngalan. Ang tanan isalig ko pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung imo man ang gisulti nga mga pagampo diha atubangan sa Dios, nakabato na ka og relasyon sa Ginoo. Og karong panahon na si bisan kinsa nga midawat ug misalig ni Ginoong Hesukristo sa ilang kinabuhi, bag-o na siyang binuhat.
Karong taknaa, karong pitsaha, kanus amang kanidawat ng Ginoong Kristo, karon hinumdumi, this is your spiritual birthday. Paglipay o paghimaya sa Dios. Tod kay ikaw nakabaton og relasyon sa Ginoo, nakabaton og bag-o na kinabuhi. Daygon nato ang ngalan sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga taknaa kami nagakalipay tungod sa imong nga dako nga gugma o grabe ka anindot nga grasya ang gihatag ug pasinati nimo sa matag usa. O Dios, kami padayon nagasimba, nagadayeg sa imong ngalan tungod ikaw maayo kayo sa among kinabuhi. O Dios, tugoti Ginoo, si bisan kinsa man katong nga nidawat sa imong nga dawat sa imuha isip Ginoo ug manluwas sa ilang kinabuhi. O Dios, ako mga pag-ampo, ikaw Ginoo magasilyo sa ilang kasing-kasing, nga diin ikaw padayon nilang paghimayaon, padayon nilang bayawon hangtod sa kinalasan sa ilang gininhawa. O Dios, salamat niini nga bag-o na pud nga tuig nga imong gipasinati sa among matag usa ka kinabuhi. Ug tuguti o Dios nga niini nga tuig wala kami nasayod sa unahan, pero tuguti nga diin ang among kasing-kasing ang amo ang kinabuhi ang nakasintro ikaw lamang ug among himayaon ikaw lamang gayod. O Dios, salamat sa tanan ug salamat sa imong gugma. Ang tanan amo isalig kanimo bisan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi ug bisan niini nga tuig amo kining isalig sa imuha lamang nga kamot. O Dios, kanimo lamang ang among kinabuhi karon. And everything that we have, we offer it to you. Lord, salamat sa tanan. Ibalik ka na mo diha kanimo ang tanan dungog ug himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Simbawon ko ikaw, daygon